kapanahonan karon igsuon daghan nga gigamit ang Dios aron pagmantala, pagsangyaw sa iyang pulong sa nagkadiin-diin mangdapit sa kalibutan igsuon asa man nga lugar dunay magwawali nga gipadala ang Dios sa mga kinabuhi kanato nga mga katawhan igsuon kay buot sa Dios nga bisan usa dili siya gusto nga adunay malaglag igsuon. Apan igsuon higala hugot nga gipahimangno sa Dios nga kun makadungog ta sa pulong sa Ginoo kining Biblia nga giwali sa iyang mga alagad, sa iyang mga magwawali igsuon, dili nato pagahion ang atong kasing-kasing kundi dawato nato ang iyang mga pulong igsuon. Ingon diha sa Hebro kapitulo 3 bersikulo 15, sumala sa giingon sa kasulatan kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw. Ayaw ninyo pagahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Igsuon higala ang naitabo igsuon sa panahon ni Moises, gipadala si Moises didto sa mga Israelita didto sa kamot ni Paraon igsuon kundiin ang mga katawhan sa Dios didto nakasinati yun og pag-antos diha sa kamot sa Paraon igsuon. Munang igsuon ang nahitabo igsuon bisan gipadala si Moises ngadto apan duna gyapoy mga katawhan sa Dios o mga Israelita nga nagdumili o wala makasabot sa kabubuton sa Dios igsuon. Duna gihapoy mga Israelita nga padayon nga misupil kang Moises og sa Dios igsuon. Mo nang igsuon higala bisan sa tong kapanahonan karon igsuon dunay nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, dunay nagwali o nagmantala sa balang kasulatan o kining Biblia dili lamang sulod sa mga merkado, sa mga palengke, sa mga kadalanan, ibin diha sa social media, diri social media igsuon apan dunay gihapoy mga tao nga dili mudawat sa pulong sa Ginoo, dili gyapon maminaw sa pulong sa Dios igsuon. Igsuon higala ingon niya giklaro dinhi nga sumala sa gingon sa kasulatan kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw. Og pasabot igsuon karong adlaw sa panahon nga imong madungog ang pulong o mensahe sa Dios nga gikutlo dinis balang kasulatan atong dawaton og dili nato pagahion ang atong kasing-kasing atong tumanon kung unsa may iyahang gisulti o buot ipabuhat nato nga mga tao igsoon. Hinumdumi igsoon nga ang imong kinabuhi o akong kinabuhi walay lain nga nanang iya na igsoon kundi ang Dios igsoon. Mo nang igsoon dili ta mosundog sa mga Israelita nga kaniadto. Dunay mga Israelita nga bisan pag nakikita og mga milagro gipakita sa Dios og mga milagro pinaagi kang Moises apan nagdumili gihapon sila sa pagdawat sa mga mensahe sa Dios igsoon. Muna igsoon miabot ang kasuko sa Dios igsoon. Niabot nga ang Dios iyang gipamatay ang mga Israelita nga misupak ngadto sa Dios tungod kay nagmagahi sila igsoon.